Hey, what's up mga paps? So, sad news, no? Si lola ko sa videos ko napatay siya last week. Blow! Ay, kasangka mga ngin. Simpa! Why na siya hangin? Artikula. Sali, okay. Kapot kay Ernest lang, kapot. Nga, hugot ha. O, tindog, ikaw tindog. Pindong. Happy birthday to you! Okay, blow the candle! Sa bittersweet event sa amon nga life, but bitter kay syempre masay goodbye na kami kay lola. Tapos sweet naman kay, of course, though medyo nag-suffer nagiman siya in a sense nga hindi na siya kalakat, higda na lang siya. So she had lived a long life naman of 92. Mako no 92 na siya. Kanto kami sa Niway kay funeral niya na. So dulo na siya sa last niya nga ano. Ihatod na siya sa huling hantungan niya. So this vlog is just an update for you guys nga naga-follow sa akon, kung ano nagkakatabo sa akon and my family, and to update you guys nga natabo kay lola. Kaya I will show you sa mother side ko sa Niway kung ano na dito, and I will show you our old house, no? Ang house ni lola dito nga sadly na demolish. Pakita ko sa inyo kung anong ano na to, no Marawi na to eh. Sige, stay tuned ah. Hulatan nyo na lang kay drive ako baka subong sa Niway. Okay, later. Okay, so ayun na kami subong sa simbahan sa Niway. Tawag na kids, tawag na. Missing someone with all your On, ada yung mga cousins ko fresh from Uma sa Niway. Ari check lala nyo man na ya. Lablos ko na ya. Tito Iloy. Okay. No, ang agot ni Lola Pile. Okay. Si Lola Pile ari de. Hindi ni aton yan, no? Hindi ni. Then, ari ka de. Okay. Lain na ya. Hindi na ya. So, amo ni, this is the right one. Hi Lola. Okay. Confirm lagi na. Confirm get. Ari kami disubong sa kuha pa lang sa simbahan kay dahil pa nga patay ang ginabindisyonan subong. Okay, so ay mga cousins ko fresh from Manila. baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Si Ante. Okay, si Ante Amay. Hi. Okay. Mga ante ko man. Ante. Okay. Tapos sa background, amo na balay. Okay. Dito nakaano yung bell. Okay. Bell free. Oh, bell tower. Tapos yun. Okay. Panahon ng Kastila. Sa mo ni mga priso. Sadya kami di sa puna, diri kami gahampang. Ang ine? Sanay kami sa sulod. Kapanagbuay kami sa sulod. Malapad. At akras kami karjan. Di ba daw Ito, may panahon ng punto eh. Ay, panahon ng Kastila. ay niyakat sila Dinelt pa ni. siya. Okay. Pasok ka sa loob. Sige, masulod ta. Guano na siyang baho. It's made from guano. Guano! That sounds so familiar. Bat droppings. Okay, but mabatian nyo din ang ang sound ng mga arion ha, mga Batman. Okay. Bats. Kulunat net na mga paniki. Slow na, oh. Super close. Close up. Na katulok sa oh. Para no. Smile. No, la. Rat with wings. Rat with wings. Oh. Baho di siya, baho ipot sang bats. Doon duman ko kanang pelikula bla na ni Ace Ventura bla kas. Okay. Ay why na sa gilid.
barkada ako sa una, dito ne, kag barkada ako sa una sa Balantang pa. Subong din naman sa Niway kay Star. Tupe, high flyer sa una basket. Subong kaya pa? Why na? Sakit na, likod na. Sakit na. Everything you know is in your mind. Kapit na sila. Okay, so naka-position kami subong pakanto sa patio. Amo na day ang tradisyon basta ano, lubong. Lapit pa lang ang ano lapit pa lang ang patio dia. Mga 1K ah. Ani po bay? Ah, si Lolo na? Paano gani? Okay, sige. Betaw be? Tabe. Tabe. Bukat be. Are you all my personal? Bye-bye, nanay. Bye-bye, Lola. Okay na siya. Bye na kami kay Lola niyo. Rest in peace na si Lola. Hindi na Lola. Kaya nga lang ano, plus ka. Bye, nanay. Rest in peace. Oo. Si Bulak din ah. Si Bulak. Ah, Bulak. Isulod na si Bulak. Up. Okay. Ano lang ano. Okay. Okay. Upod na ka mo dyan. Iwaw ko mo. Christ the Lord. Amen. And in the Father, the Son, and the Holy Spirit. And you deserve. And you did it right from the start. Tapos ang lubong, kinananay na diri basta sa mga banwa-banwa or sa mga uma, tapos lubong yan dagadagsa ginay sa pagkaon. Okay? So may panyaga kami diya para sa tanan nga nagtambong sa funeral ni Lola Pili. Kay reunion, so picture taking ginaya. What's next? Mga laki nga magpakisanay. Dapat sa gitna si Bula. Tiara din si Bula ka. Kita subong sa bodega sa funeral home.
Hindi makita ang mga ginagamit nila sa mga funeral, no? Lungon, mga suga, mga santo. Pero tingalahan ko nga may gym equipment. May treadmill pa, oh. Para man nasa patay. Okay, so makadto kita subong sa balay ni Lola ko. Amo ning balay namon di sa Haniway. Dili kami nagatipon-tipon kay basically balay na din ni Lola. Galing kay gindemolish na ding balay ni namon kay si Lola de actually taga-bayad lang din sila sang bulanan sa una bilang arkila. So daw nalipatan na lang bula. So technically guaya daw nag-squat lang din sila. Ti ginguba subong ding amon ding balay supposedly amon ning masubo nga ano no. Ginguba gindemolish na de. Pag demolish na de ari gid ko. Oo. Na kusina na di anay namon dire ho. Okay. Dire dating amon nga kalanaan may kwarto na di sang una. Inkuba ginade pero pag uba nila, why man sila may ginpatindog de. Amo na ding salas, anay namon sala na de. Amo na ding sala. So ginkwa sang tagiya ang duta nila de, yung pangguba ang mga panimalay. Pero why man sila may ginpatindog de. In the end, ginapa-star man sila de gyapon. So tani why na lang tani nila ginkuba no. Willing mag-settle so una de kay Lola nga magbayad na lang bulanan. Pero ano mo kay hindi man nila duta mo so wala man right kay Lola nga makipagbato again. But anyway, there's still a humane way to do it. So mula de mading guaya. So kay start din subo kay Tito, ari asawa ho. Hi Lorna. Hello. Okay. Subong mo lang ni dogwa do barong-barong. Ari si Tito de oh. Siya subong di ang gabantay. Okay. Okay man ah. Ipakita ni kayo Nes. At least may TV, no? Importante may TV, no? Flat screen pa na, LCD. Okay. May Netflix pa na. Away, no? Okay. De, mauna ako. Sakyan, malakad namin, pabalantang. Tulong ko tong ano. Bye-bye! Okay. Una kami, te. Sige to. Bye-bye! Bye-bye. So okay na. So nakita nyo to no, mutong amon nga daw clan home nga dogin bombahan sang Marawi. Pero all is good. Pasalamat mga kami gyapon kay hugpong kami. So full pack ang salakyan. We're off to airport. Tulong namon si Poby. Kon kasen sa likod somewhere da. Say hi lang da Pobs. Hi. Okay. So mapuli na siya sa Manila.